Hi guys, welcome to my channel Bisaya Special TV. May adlaw Sabado ka na tong tanan. Time check alas 9:45 sa buntag. Mamahaw ko karon. Pansa dili pa ko mamahaw, akong itudlo kaninyo kung saan pag-abli ang soft drinks nga gamit ang yawi. Sa ako sa una, mo gamit ko pag-abli sa soft drinks ang akong ngipon, ang tango sa ngipon. Nga nakadungog ko nga kung ang atong iabli ngipon sa kadugayan ng atong ngipon mahingo siya. Gaya natong inabli og soft drinks man ang nangita kog paagi kung saan nga maabli ang taklob sa soft drinks nga walay gamit nga abridor, nya di siya magamit og ngipon. Pagani sa pag-abli, no na mo yawi, pwede ni siya makaabli sa taklob sa soft drinks. Atong sugdan, ganiyon ni siya. Sahon ni mo soft drinks, sahon ni mo nga imong butang sa kilid nya ang kining imong tudlo imong iduot tapos nanaw na limog na abli na siya. Okay, basic lang. Automatic na abli siya. Lagpot ang taklob. Nga na ra kasayon ang pag-abli sa soft drinks gamit ang yawi. Dinig lang ko poto, baga ko mag-ingon kaninyo. God bless us all and more power. Daghang salamat.